ng mga babae ang silang magabaan kay ilahalang pa laumon. No! God, please, no! No! Mga lalaking mauton. Okay. Malipay mo, madalaga mo, tigulan. Kambiing taong mga mauton. Stop it. Langin taong bayuton, maayoning bayong ka. Ay walang pili sa dihang. Oh my God! Wow! Imagine na lang nga babae. Imagine na lang pagka wala'y swerte. Ang kuyaw lang ug makatulog sa bayot nga daot. Kay igo lang kanilang gamiton, pero di ay sila magsakit. Ang ibang madalaga mo, tigulan. NANI?! お前はもう死んでいる。Oh, hell no! Samok-samok mo. Di na ka diha? Dada ko araw ko dra. Ha? Bakiro kabaw. Okay. Boss. Nag-video-video ta dali ah.